gyud nakaikya sa kabangis sa Bagyong Odette ang isla sa Hilutungan sa lungsod sa Cordova. Gawa sa mga infrastruktura, food ug water system, lakip usab sa mga naapektuhan ang panginabuhian sa mga residente. Gumika niini, padayon silang nanawagan nga unta matabangan sila sa ilang kahimtang. Karong buntaga, atong sayran ang ilang nahiaguman ug ang mga kasinatian pinaagi sa atong pagpakihinabi sa usa sa mga youth leader sa ilang lugar dinhi lang sa GMA Regional TV Live. Karong buntaga kapuso, makauban ta usa sa mga youth leaders sa isla sa Hilutungan. Sakop ni siya sa lungsod sa Cordova dinining maong lalawigan atong kumustahon ang sitwasyon nila dito human sa pagkuso-kuso sa Bagyong Odette. We have this morning sa programa Mark John Mengito. Mayong buntag Mark John, welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta man ang isla sa Hilutungan karon? May buntag po diha ni murag dugay-dugay pa gyud ni makabangon diri kay among mga bangka ready guba gyud kayo mga panagatan kana bitong pukot among panggal ang ubang bangka namo diri wa jud makit missing jud siya ay uban nakit-an pero wala jud putol na din ang mga bangka ko nga padong kaingon sa Cordova nga maoy haputanan sa among mainom wala na gyud dako jud kayong damage sa among isla sa Hilutungan sa Bagyong Odette maong dugay-dugay pa gyud ni makabangon sa among panginabuhi diri sa among isla. Katong pag-abot ni Bagyong Odette, pagkuso-kuso, mamahimo ba nga mahulagway nimo kanamo Mark John ang mga panghitabo sa inyong lugar? Pag kuman na to sa Bagyo wala naman yung mga tanom din wala na sa mga silungan maong na yung mga tao diri nga naglabad ang ilang naglain ang ilang lawas tungod kay pagabi ato simbing umog pa kay mi ato nga time ba din wala sa miingon nga katong time nga naamin na suot nga kanina kay puro jud siya basa naay gibang gutom diri pero dili jud ingon nga tapas mo kay naaman sa mga silingan nga muhatag na mo diri din after na 3 days 4 days na may hinabang nga naabot nga gihatag sa mayor katong ramin mo ti among di timo-timo kaloy ko sa Ginoo nga dili jud ingon ana tayo nga gikuan mi ba gihatagan jud mi kusog sa pangitabo din sa katong Bagyong Odette wala jud na disgrasya namo. Kumusta naman ang inyong water system ug pamaagi sa pagkaon human sa bagyo? Among gibuhat ato na may mga stock diri sa bingan katong mga tindahan na may stock tubig pa among ginahimpay mapalit na mo din naabot jud sa time nga nahutdan jud din problema man jud kayo kay wala say bangka nga masakyan so naay gapalit nga tubig. Unsa may mga panginahanglanon nga gusto nimong ipaabot sa atong mga viewers nga nagtan-aw karon basin dunay mga malumog kasing-kasing nga gustong mo paabot o paagi og hinabang alang diha sa inyong isla? Naadi ay ko karon sa inyong atubangan nanuktok sa inyong kasing-kasing basin kung kinsa to'y ganahan mo tabang lagunta nga makatagan ninyo mapalandong sa among Pinoyanan kay sa time nga mag-uwan dili dumi katarong ito kay ang among sale o gud kayo din dili ra sad ako daghan jud mi diri. Mark John, asa og kinsa may kontako nila kung dunay mga ipaabot ipadala nga hinabang? Kung naaman gani tabang na maabot diri kanamo diri sa inyo ihatag ni Pinalanggang Miraluna Tumpad Barangay Captain dinako dai si Mark John dito nagpuyo sa Hilutungan Cordova Cebu diri sa diha ninyo ihatag kung naaman gani nga tabang ako kayong salamat. Og daghan kayong salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga nang hinaot mi nga maayo ra inyong sitwasyon diha og daghan unta ang mutabang pa sa ato makaigsuonan. Makapuso gikan sa isla sa Hilutungan sa Cordova, Mark John Mengito. Salamat.